grabihan ka emosyonal ang iyang pamahayag mahigala nga daw kumuton ang imong kasing-kasing nga magbasa ka sa statement gikan sa usa ka inahan nga kalit na wad-an og anak mga higala nga kinini ang low profile nga family apan ang iyang anak gipatubo mahigala sa tinarong nga pamaagi maayo nga pagkapadako og unya gitrain sa negosyo unya human kalit lang na dasmagan mga higala og usa ka tao di naman ni matawag og bata dai kay 21 anyos man ni tao mga higala nga way buot. Correct ka dyan. Straight to the point. Wala na yung mga higala nga agi katawa-katawa ha. Unsa man day atong tawag aning tawhana mga kagalan nga nakadasmag mga higala, perting hubuga, perting mauya mga sukit paminaw. Nagtumba-tumba na ganito dito sa inanan, ni drive pa gyud sa sakinan. Ug unya nakadasmag mga higala Toyota Vios, gisibatan mga higala ang gidasmagan. Straight to the Iya mo point. na mahigala, wa gyud mga kagalaan in town na matawag nato mga kaigsunang bisag gamay na lang mga higala nga pagpakabana niining iyang sa permiro. O da pakabana pa siya, wa pa siya musibat, wa pa siya mag hit and run sa views mga higala malagmit dili unta siya makadasmag, makahimo og mas dako pa. Mas dako pa nga sa laod. Straight to the point. Karubutaga tagan tanig pagtagad sa ato uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.